Mo ni? Oh. Tanawa gid tinuod diyan basig. Ay, sus. Mo ni ha. Yan na si Aya. Bakit matigas naman yung ulo ka ba? Yan itaw yo. Ay siguro. Tingnan mo. Ako yung mga tabaw. Round 1, round 1. Alam nyo, masahol pa tayo sa kalabaw. Yan ita oh ya oh. Yan ita.